So good morning. So today is December. Hello guys, good morning. Hello everyone. So today is January 2, second day of 2025. So duty time ang unang adlaw sa akong balik sa trabaho. So kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong mga maayos sa New Year? Kumusta inyong mga New Year's resolutions sa uban pa? So time check is now 7:11. Time check is now 7:11 o 11 man noon. So medyo ang weather is okay. Wala pa ko'y pamahaw. So uswag na sadta sa laing kinabuhi. Laing adlaw sa kinabuhi. Guys, na agta. Tara mo guys, ang agta dara. Lo, di agta guys dara. So hello guys, morning ang first day of duty sa 2025. So pinautunta nga blissful, abundant blessings and everything. So ako ra usa diri guys, guide me. Kabalo kay sa kong kauban nga tinuod jud. So mangimpyo sa kuta guys ha. So hello guys, naglabay nami ni Senyor Santo Niño alang sa iyang kapistahan karong bulan. So mao to guys, naglakaw na lang ko kay ganihara kong pinaabot sa barangay, wa jud ko gikuha sa akong bana guys. So nagbackline na lang ko guys ug sa dihang naay ko'y nasakpan nga duha ka babayi guys. O tan-awa silang duha guys naningkamot. Gabi joke. Diko. Hey guys, anak ko dira pito ka baklay ko guys kay wa ko gikuha sa bana. Anak ko dira pito. Isimot na jud maayo as in. So hello guys, gamay ra kong na-content kaniha kay na busy kay nag-renew na baya ang mga negosyante o mga business permit basta every January inana jud na busy jud ang life. So inana jud siya basta kuan busy og lukat sa ilang mga requirements para mag-renew sa ilang mga business permit. So ganiha wa jud ko kabantay bang alas 4 na di ay wala pa gani mo sulod si Carol nga mag-una siya guli kay nangita kang ate amo ang sekretary. Udo kabalong alas 4 na di ay. So nabisi lagi kay nag-file man ko og kuan mga voucher ba sa last December ko na siyang gipalin. January na bayata so busy. Dili ma-president dili ma-busy. So mao to guys, kaniha nangadji mi kay og senior kay human magfiesta dayon pakas dayon. Hangol og pakas charot. So mao to guys, kung update camera jud kaayo kay kuan walay maay content sa January to, dapat daghan untang i-content. So mao to guys, amping mo. So ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga po. So salamat guys sa pagtan-aw. Please tan-aw.